Sa mga gustong maproteksyonan ang ilang kaugalingon gikan sa mga daotang elemento, tara magkat-on kita og self-defense karong buntaga. Sa linghud nga pangedaron, dayag na niining batang Arnisador ang kamahinungdanon sa self-defense. Maong iyang gibansay ang iyang kaugalingon, pinaagi sa pagkat-on og arnis. Siya ang labing batang Arnisador nga sayong nahiligon sa duwa nga arnis. Ato siyang ila-ilahon kauban ang igagaw nga sa kamedali susab sa duwa nga arnis. And we have with us this morning ang mga Arnisador sa dakbayan sa Lapu-Lapu, ang very cute nga 6 years old nga si Zeke, Zheir Manaytay, ang iyasang mga cousins nga sila si Bryze Danielle Manaytay o si Thaniel Jan S. Sapio. Good morning and welcome sa GMA Regional TV Live. Good morning. Hi Zeke. Say good morning to our viewers. Mike, use the mic. Good morning. Good morning. Good morning. Okay. First of all, gusto mo mangutan, ano kay cousins man mo, kanus saan nagsugod or anong nagsugod mo into arnis, nagkat-on mo arnis? Wala, nakaon ang mic. First of all, actually ni apil mig arnis since our cousin kay nag-start sa kanang sila po'y pioneer which naguna sila og apil na mo. Then after gi-persuade me, gi-influence me nga maapil sad, and then nakita sad na mo unsa kanindot ang arnis since ang arnis usa sad siya sa opportunity in which ma-enhance nga mo ang self-confidence niya. Ari pod nakita na mo in which daghan kayo ng apil og arnis niya na murag ka nang naganahan sad mi nga moapil ani since to create bond with other people niya. Maka-interact pod mi sa ila ha. Yeah, mura to, ma'am. Okay. How about Zeke? Murag daghan kay na-interested kay she's very cute unya. Kamao na kaayo mag-arnis. Okay, Zeke? Kisa may nag-push ni more, ikaw ra gyud ang nagkat-on on your own nga mag-learn og arnis. Yes? Yes. Asa man gi-push ni si Zeke nga mag-cut-on on her own or mag-cut-on on her own or kamo ang nag-guide niya? Actually, ma'am, kanang pag 1-year-old niya, siya gyud nagpunit og stick. Kuan, training may ato si Vera apod, ma'am. Elementary pa ko. Kuan, dito sa Hopsdom, siya ra gyud nagkuan og stick kanang nipunit niya, nag-strike ra siya iya-iya. Yeah. Muto, amo sa siya gipaapil. Start og develop iyang talent. Then nakita man na mo iyang potential, so we actually start to kanang i-develop pa jud kung unsay talent nga naa niya, in which pwede pod kanang in the future pwede pod siya maparihan na mo in which na kanang nakaadto na sa laing lugar ya nakadaog na pod og laing-laing medals pod sa laing lugar. Okay, Zeke, what can you say to other kids like you nga pareha nimong age nga magkat-on sad sila og arnis? Kids. Louder kay naay mic. Sige. Kids. Don't arnis. Louder. Kids. You encourage other kids na mag-learn sad sila og arnis. Mashy siya? Sige, si Cassie na lang. Okay. Kanang at a very young age, unsa nga pinakabata nga age nga pwede na magkat-on og arnis? Siya 6, di ba? Nag-start. Napoy 5, ma'am. Nani apil og arnis. Okay. For the benefit din no, sa atong mga viewers, ang duha ka cousins mo participate mo sa Siveraa. And then si Zeke sa Kadaugan. Okay. So, unsa may mga values nga atong makatunan sa pagkat-on nato sa kining arnis? I think first and foremost nga qualities nga needed sa usa ka Arnisador is discipline jud ang pinaka-importante gyud kay kung wala kay discipline, I think dili ka makapadayon sa siguro og kanang sa imong sa pag-pursue sa kaning arnis kay sa arnis importante jud kani siyang discipline kay kung wala ka ni kay dili ka makat-on gyud. Okay. Like very crucial jud ang discipline since this is a martial arts, so needed sa kani nga sport kinahanglan accurate jud, kinahanglan ditso like for example kung unsay mga storya sa among coach needed jud nga
imo patuog gid mig mayo like Okay. Speaking of discipline, bi atong tan-aon, mo perform ang cousins sa arnis din he.